Nag-viral nga hulagway sa usa ka security guard samtang naghimo siyang plates isip requirement sa iyang kurso nga architecture gikabiliban sa mga netizens. Busa atong ilailahon ang lodi nga sikyo sa Tacloban City sa report ni Mark Reggie Abella. Estudyante sa buntag, sikyo sa gabi. Kini ang kinabuhi sud sa kapinduha ka tuig sa usa ka sikyo og tinun-an sa architecture nga si Melchizedek Aurea, 26 anyos. Si Aurea, third-year student sa Eastern Visayas State University sa Tacloban City. Matod niya nga nakaundang siya og 1 semester ug aron makakomply og makaapa sa requisitos, iya kinagihuman samtang naka-duty. Lisod man sa iyang bahin ang pagduma sa iyang oras isip full-time sikyo samtang nagtungha apan desidido siyang makahuman sa pagtuon. Ang akong pangandoy sa akong pamilya, sir, is makaluwas pud mi sa kahirapan, sir. Gani, nunot sa iyang pagpaningkamot, iya nang naimpas ang iyang gipangandoy nga laptop. Ang akong amahan, nag-down siya, sir. Almost 20,000, sir. And then, aron niya dili mabugatan ang akong amahan sa paghulog, nag-decide yun ko nga magkanagyod ko'y regular nga duty, sir. Gawa sa pagsiguro nga hapsay og luwas ang iyang gibantayan, waosab niya kalimti ang pangandoy nga maluwas sa kalisod ang iyang mga ginikanan pinaagi sa pagtungha. Nang hinaot si Melchizedek nga unta ang iyang plates nga iyang gidisenyo karon, mubarog na gayud sa umaabot. Kauban si Clans Gabutin, ako si Marco Giabella. Balitang Bisdak.